Good morning guys. Muna yung dadaan karon. Pat ni ka manok, amang dadaan. Amang itong doktor. More ba? Ha, kana. Karon man nagpalo up check up ni Papa Gabriel. Mike. Karon mo ni mga dadaan karon. Kusan dari ya ni. Dito sulot yan ito sa dari kubag na ino. Mga nga sulot ko. Di rin man imah di rin mo kuan. Abuslot man na ito. Ay, guys, magbupat ka manok. Mo na imong dadaan atong doktor karon. Itakits pa dito Don Emilio. Follow up check up ng Papa Gabriel karong adlaw. Then Miss Don Emilio guys. Papa Gabriel naghuwat ning Dr. Aventurado. Mo pay pagsud ko no. Mo pay pagsud ni doktor. Ana ra siguro tangtangan ko. Ana ra siguro tangtangan lagi mong tahi. Karon or guys, diyan na Miss Don Emilio. Sa Papa Gabriel. Napay lang silingan si Papa Gabriel guys, di adari. Kon baza high blood. Atake sa high blood. Uy. Paabot kaming doktor. Mo pay pag-abot ni Dr. Aventurado ingan ni gizahang sekretary. Karim pamati, biyahe. Sa Kairmigban guys, diyan sa Sprunsit. Kay hadlok man og magmotor ni. Madara Miss Ban. Ha? Duoy? Mo ba? Tanang ko. Kirim pamati pa? Okay. Paabot sa aming doktor guys. Kaya mo pa'y pag-abot ni doktor. Dari. Ito na nagi hatag sa isang sekretary agatong manok. Nagi-request ni doktor. Pat kabuog. Guys, naghuwap kami dari Kaugon. Huwap ning Dr. Ranulia. Dr. Ranulia mo check up ni Papa Gabriel. Namis UPD. Hospital. Sa OPD station, nakuwap kami katawgon si Papa Gabriel. Para ma-check up siya. Kira ba pa? Ha? Okay. Mga bata ipag-insikan. Kay rabies. A few moments later. Tahi. Stapler na dahil lang kuan ron yan o. Uban stepper uban tahe sa Depende sa kuan. depende sa mga So depende sa samad sidza. relasyon na. Uban tahi. Mas lisod ko ang nagkatong tahi ya. Or katong mahilis ra. Mahilis ito na iba na mahilis. Dere ito po ang Tahi. dere. Dere kayo masubro na sa adlaw pilit na tayo Kanin sa stapler ya? ang tahe. Sa tahi. Okay. Lubo na 1 week na maganda. Agata kay 1 week. Sabat. Kuan pa nang ato apa no? Das Swibis. Ngawas mo 1 week na kapin. 1 week na kapin no? 1 week na kapin. Naghanang Izaya, 33 kabuk ng Izaha. Explore Explore. Tabok-tabok dahil na si Zaya. Camero. Hmm. Tapos sila Camero.
Timingan jud to. Diha si Jo. So, dapat dokteran eh. Pagka Bernice. Pagka 10. Karena sudah dokter mata sudah. Bukan. Itu mata. So, mata na dinero po dia. Wala na sila ni pernaminti da niya. Color na naglaza dede. 3 days din eh. Balik na po di. Pila 33 kabuok no. Daghan na kaso 33 kabuok nga kuan stapler. Pwede mo na sa basta-basta pag niya stapler uy. Kuan man na siya pang opera. Okay lang, pero dahil pang sticker na para Para papel. papel. Kaya pang kuan sa Zaya, pang samad. Okay. Kuan na natangtang na 33 kabuok. Kana ka? At ang huwatan si Dr. Dani para danas mo sa kilid. Okay. Ito anak ng buwan. Sir. Anak mo. Man na mahuwatan si Dr. Abinturado. Kaya magkuhan si Jang hostess karga. Karga. Tangan na sa karon. Sige, katasan ka. Ha? Kung kaya, ano siya, durado, ano naman ang Asa man niya dari? restaurant na tiyatid Oo. Kamusta mo rin pamati, Pader? Tawaran na uguan, guys. Ang kanan laman, may itang watan ron. Kaya mo rin man tos doktor. Kasi ito nga ni, paano doktor? Doktora Ranulya ito? Radulya ito? Nabung. Hala, napiktuhan sa tambal. Imong pandungog pa. Nabunga-bunga ko nas papagabril, guys. Napiktuhan mo ka nas tambaw. Ha? Nagdala, maulian lagi na. Sa tambaw manggod na. Hindi. Tuhan magkagi mo pang dungog. Diyan namin tatag guys. Ini human o Pondares o si Papa Gabriel. Ang pakanon. Hanggang na mga di sa man ko no. Paabot sa konjang doktor. No dari kay kuan bugnaw. Bugnaw dari. 23 ka stapler guys. Ang Papa Gabriel. Kaya nga kung parehas stapler sa papel, hindi ay. Stapler na ito nga kanang kuan. Pang opera. Apo sa kuan guys. May bata dia. Apo na dari stig tangtang sa mga kuan. Tahi. Sa mga stapler. Wana ko kadto ka video guys pag gikan na mas Papa Gabriel. Eh, giuna man sa hatag datos merkado nga kun uwahi ko kay nagdapa ko sa manok nga manggi kuan ni Dr. Abinturado. Salamat ming Dr. Abinturado. Okay. Success ang kuan ni Papa Gabriel jang operasyon. Namuhat pa mi para si jang kuandar skilid kung host nga naka kabit tangtangan na buti na ron. Mga lagi. Banga magbihay-bihay, luoy. Ganahan sa kay migban. Baan na may sakdan ano sa spronsit. Ang palingkod sa karon. Magsilbing mga motor may ngari kay lazo. Moron guys, first consultation ni Papa Gabriel. Dari sa Don Emilio Del Valle Memorial Hospital dari sa Ubay. May isang first nga check up. What sa mi dari karje guys? What is doctor? Haway sa dana. Higda sa. Higda sa dana pa.
Kaya sakit pag panangtang? Sakit ang tiwa. Depende sa kuan. Ako kadto padeu kay mura mag-ngilngig. Halimbawa tang balibo, padeu mo kuas kuan guys, mga tahi o mga stapler. 33 gusto ka buok, no? Kung nga ba nga ini kuan. Natin dyan. Higda sa Papa Gabriel guys. Hawaii. O pa mas doktor. Si Papa Gabriel guys kay murag naapektuhan isang pangdungog. Murag nakuha ng isang pangdungog, di isa kaso makadungog. Kuan mo kanis tambal, hay pangutanan ni karon. Kung man na magpakuan na rin doktor, mo kuha mi dadyon sa isang kuhaan dadyon ni isang medical record. Ato dadton sa magamit po. So ano dahil may problema ni kuan guys sa among personal pay ni doktor. Kaya kato isang ipadana mo na ko. Salamat ka Dok. Nagkaso kabuutan. Salamat kaso. Thank you so much kaso Dok. Aminturado. So, hanggi panood gani sa danan guys. So, kung naman dani nga resita ni Papa Gabriel karon may bawan na mo guys ni humandarig kuha dari sa isang post na skilid. Paabot pa mi. Hindi ka po yung taon. Ramirez OPD sa Don Emilio Memorial Hospital. A few moments later. Guys, naman nagkuha ag tubo da skilid ni Papa Gabriel. Sa isang kilid na tangtang ng doktor. So demi daris pan guys kuha mismo ni Papa Gabriel isang medical records mong kuhaan dari kuha sa mismo isang medical records guys. Hindi pa ka-reject. Kung di namin mabalik-balik dari. Okay na ko na yung doktor. Yes, Dr. Alvin Turado. Wala mo kung mag-video pag kuha niya guys. Maghugot dari. Taas mo dahil ito. Taas pa no? Sakita. Ha? Sakita mo gulo. Magkang kaini. Pangisa lang. Kaisun ka? A few moments later. Guys, dara Miss Terminal. Uli na Mr. Gabriel. Ay, mainit man. Bita na ka na mo kung makuyo kumiyato. Kadong nami uli, nakuha na po na mga isang medical certificate eh, Papa Gabriel. Asa pa na. Naman. Lanin pa mati. Asa pa rito? Kadong nami uli guys. Please, nahuman na si Jaog. Nahuman na isang follow-up check-up na kuha na po na katong mga tahi, katong mga stapler. And katong naitubo silang katong hose na tangtang na po. Alicia mo sentro. Oh. So, doon nami uli kami sa Papa Gabriel. May terminal sa Alicia guys. Siya terminal sa Ubay. Kala. Terminal sa Ubay. Okay ra kada pa di ini. Okay. Sige intay ka bay dito. Terminal sa Ubay. Kok dari terminal na? Alicia sentro mo ma'am no? Mercado. Ano na ba yung mga bahay dito? Daghang mga bahay na. Ano terminal sa Ubay guys. Ano? Daghang na rin doon. Ano to ipalit? A few moments later.
Dana Miss Bay guys, mo pa imong pag-abot. Nahilak-hilak ko ma. Ha? Tubig. Paway sa ato sang kuan-kuan. So na guys, kitang tangan nas papagabril dadto sa isang tahi. Tipler. Di pwede mo padaapan ni Papa ha. Lapas sa bantay. Na may sama, di pa pwede ha. Wala ka na apektuhan ang isang pangdengin sa tambal ni Papa Gabriel. Uy. Tang-tang na, tusok na. Hanggang na guys, nakuha po na mga agad sa hang medical records ni Papa Gabriel diya. Ang gikuha. Kaya na ko'y kuan dani. Ako'y gamitan dani. Isang kuan. Diya, medical certificate. Mama, ito na, isa. Uy. Uy. Ngunit isang kuan. Namila, uy, paana? Nay pa namang da. Nay, sanang ko na ya. Donut. Nay donut tay, kaan donut tay na. Palit may pan. Donut. Bili naman na Kim. Pangalina ang cellphone. Nag-vlog ka. Oh, sus, nag-vlog ko no gamang batang nabilin. Kahit kong snack ng papagambal guys. Napay ko sa mga bata, snack. Kahit kong pan para ma-snack. Hindi na guys, nakuha na ng medical certificate ni Papa Gabriel. Oh, Ang cellphone. i-charge pa. Vlog ko na nina, nanguha saging. So, nag-vlog ka. Ano sa may mong giingan sa imong vlog? Nanguha saging. Okay. Madzo. Nanguha Stilan. saging ba? Datulik ko tundan. Ha? Gaya manin ko na nina. Alangan nga naghuwat man Miss Doktor. May daghan pa man si Jay gi-check up. Dana Miss Bay guys. Bukas kong jacket kay grabing alimuta. Salamat kaadyo sa doktor. Salamat kaadyo ni Dr. Abinturado nga may nagkuan ni Papa Gabriel katong nagkuha daris katong naay katong naay hospital nakakabitaris ang kilid. To guys natangtang na abi ko og nabura to siya aron madayng taasa. Sus Ginoo ko. Limbaw tang balhibo pagngal paghulbot tapos kuang Papa Gabriel. Sa katong daris isang tahi nga aron daghana kaadyo katong pang tangtang. Salamat kaadyo ka nga tangtang na di na siya masilan. So mag-idal naman dani magpakaadyo wa tong samad, maadyo na ng samad. Wa na pa nang isang kuan daris katong hiniwaan. Isara ka na donut. Ayaw, pagkaan na lang. Isara ka na donut. Pagkaan na. Isara na ka donut. Ito na guys, nahuman na gazid. Salamat sa Ginoo, nahuman na. Thank you pa ni ate nga mo'y nagkuha na mo. Nagamit na mga katong isang gi. Salamat ka dong ate nga katong isang ipada na mga 6,000 das na ngagi. Nagamit na na maganiha. Ito padungan to pamasahe. And hanggang nas papagabal nga mapalit ng tako binder, di man siya masugot, di ko na siya mapapalit, may gasto-gasto na kuno, tapos nilan para na yung palitan, di ko magpahibaw pero na siya magamit sa isang daris ng samad, mahadlik ko sa mubuka tapos nilan ginoo ko nilingig nagtangtang sila katong na kanang kuwan na na video hidad pero ko sladyo guys kaya ngilingig ka adyo ining nga na piti-piti. So, at least nahuman na ngaman na laman dani gidyan na laman sa Papa Gabriel magpakaadyo magpakalig-on di maglihik-lihik og kuan di mangarsang-asang bugat kay makabughat delikado ang bughat daingan si Dr. Abinturado nga makakaon kuno sa og karni ginagmay next month abten pag isa ka buwan ag isahang opera so abot og 1 month kapin pwede sa mukaon og ginagmay nga karni si doktor. Di sa kuno ng mga kuan, kubaw-kubaw ka ng mga tambak bitaw, bawal pa ni kay mag kuan man sa magbasa iza hang tai. Hindi pa jud pwede kay di man sa mahilisan. Tawag iza dani gulay, ng doktor gulay isda. Iza sa Papa Gabriel, mapay iza makaon karon. Nasag dilaman at least na kuan na guys. Okay na din sa batian ng mga sakit-sakit. Isang kuan kinangatang-tang naman tong nagsig sakit. Hindi tamag-e. Yan sa doktor. So guys, si tangtangan na na og itong mga kuan. Isa to pang balas stapler no. Pero dito stapler nga pang papel.
Guys, panangtanga na dana guys katong mga murag stapler. Buwan ako nagkuhan. Sa katong nay dari nga nagbitay-bitay bitaw nga katong nay sidlanan sa Garang nada. sa ingan to. Nakalipat ko diha to ingan to guys, nakalipat ko. Ha? Grenade. May grenade. Grenade. Ito ko na yung lutor ganyan. Ang grenade. Hand grenade. So guys, gitang-tang na in taon, kalois Ginoo. Arang gazan in taon ngilngiga pag hulbo taas man dito siya guys. Uy. Ha? Taas siya guys. Grabe pidyon gus papagabril pag kanang hubot ni doktor. Gilingalingar siyang doktor abinturado kaya rong siya makuan. Pag hulbot pa nga na guys. Sus Ginoo grabe taasa. Ngilngiga. Uy ha? Wala lagi. Mabitaw ko kan mo. Kuan. Ito ko ginawa pagaman. Ha? Ito ko ginawa pagaman. Arang ngilig ka, ngilngig nga. Sakit? Hindi na bunlot. Oh, so at least guys, natangtang na rin. Tangtang na. Pero iyan si doktor nga mag-usa sa kuno na diha guys. Mag-usa kuno. Pero, kuan ko ana sa anam-anam ra sa kuan. So, kada adlaw lagi na sa hinduan. Pati dari agi sa hang tahi, gi panguan na. Ang ini jang inoperahan, panangtang na agatong murag kuan, pang di man sa tahi kanang rang stapler ba? Labaw, gilam tayo bro. Ang ilam, siyempre ang ilam, tahi din na. Tulo man na ka, kuanan no. Sige, tangtang na guys, salamat sa Ginoo. Kanang nga tangtang na yung taon, di na sabaran sa Papa Gabriel. Dapat binta, nagajadpad. Di na panas. Manisko na ko na gabi. Masa? Manisko. Kamok, manisko ka. Manisko na ko na siya guys, pastilan. Hala. Banig. Di na dyan sakitan, di naglimbag ni dyan ka ng datugan man to ni dyan. Pero hindi ta na, magamping lamay kasi bako unsang kuan na isang kuan. Opera, na isang samad. Ko. Magamping nga dyan. Nangita ko mga saliko pa nga kanang kuan ni mo. Kaya dyan saliko kasi nga nakay duha raman. Kung itong kana, mura manggunay luag ni dyan, di dyan ganahag t-shirt. Kaya mga piit-piitin pa isang mga t-shirt, mga piit. May taan naman na sa zadad to. Kanang mga ingana sa liko mo isang ganahan yung binagluag. Pasalamat yung doktor pa. Salamat, may bunot. Nasakita na pa dyan. Salamat ka yung doktor. Abinturado guys. Kay wala namin taon ni dya tingla o ganang kuan. Personal pay diha ra sa gipadana mo nga katong hangipanagad ganihada na katong mga manok nga upat ka buok dagkabuyag mga Bisaya to manuka. Salamat ka jong doktor. Nalipay ba pas doktor guys. Wala man ko mag video pag dono na sa manok pasakay. Tuan na hanagi hatag nila. Hanagi hatag niya. Salamat ka ajo. Lipay yung taon pas doktor. Kaya ko sa pang Bisaya. Lami atong sabaw guys kay Bisaya tong mga manok ka. Mituon nagsabaw na to. Ha? Mituon nagsabaw. Di man to pwede ni mo kay oil man. Ito na guys. Salamat ka ajo ni Dr. Abinturado nga mo'y kuha ni Papa Gabriel at timan. Mo'ntay wasizang opera. Salamat ka ajo. Salamat ka ajo sa Ginoo kay na okay na di, anam-anam na ukuan guys. Ang idal na naman dahil sa Papa Gabriel, magpakaadyo, magpudyo, di maglihik-lihik. Magsagay bolikod. Kaba diha? Aglaw. Magilom pa. Diyan nag-abta ng mga kuan. Abta nag Buwan. unam ka buwan. Ingan, bitos kuan, doktor nga di sa magkuan. Unam dyan ka buwan ni sa buhay. Di pa mangani na i-arsa-arsa ng kuan. Huwag pa mangani isa ka maka-arsa. Di pa siya maka-arsa-arsa guys. Maskin pag mo abot og pila ka buwan, di siya mo arsa-arsa kay ag ibabaw ray maadyo. Dahil sa ibabaw, adyo na ag kanang na ay samad. Pero datos ilam ko nung is doktor, presko pa na. Munang ikaw, di ka magzama-zama o pang arsag bagat. Pag-abril. Asagad sa paghahigahin ni mong puno-puno pa, kay na. Ikaw ragad sa malaat o magpuman ka. Sabot. Kani dyan dyan favorite sa nina guys kanina. Kani dyan dyan favorite nga saliko kay luag. Masagi. Day, aso kasmang ni papaday kay maigon sa isang samaday. Basa-basa. Salamat ninyo guys. Mura bag naapektuhan ang ijahang pangdengeg. Marinig ko sa tangkan dyan. Ha? Ang lab dyan. Sa kuwan na tambaw. Anong tsura niya? Diba panuhot na isang kasunggan. Ano tingting na? Yan na. Just na.
Dahil gusto sa kadengag. Kiding ko din ganun ko. Kan bitang magzama lang may mundanggan. Pa, daghan na. Mahagjeng. Ay, sasang iday. Daghan. Pag na ako na maghagjeng sa isang danggan, hangin siguro na. Ano sa ligi ko sa gawas? Gawas daw. Insa? Gawas ako na. Magpadya, no? Ay, ikaw pwede pagka maatos karsada kay na motor, ha? Pwede na ka. Kantahe sas pala. Kantahe si Papa. Arong dali, maadyo si Papa. Kantahe o watermelon. Dali. Dali na. Kantahe si Papa watermelon ba? Arong dali, maadyo. Wow man. Tangi. Magtubig ka butang ni mo ng tubig na butang. Ayaw, isuk-isukin na itong water dye. Ayaw, sige ha. Kasi ka na na. Ayaw, dali nga rin, dali. Ano yung simbat? Dali, day. Uy, sa pa. Pader. Pader. Hawaii. Shout out, Miss anak ni Ate Eden, si Cedric Earl Cañete. Happy 22nd birthday. Happy birthday sa mga anak te ni Cedric Earl Cañete. More birthdays to come. Happy birthday, Amping Kanunay. And shout out to Ate Eden. Pasensya na mo kayo saba dari mga bata. Na. Dahil mga bata dari nagduwa sa mga kilid. Shout out sa anak ni Ate Eden. Happy 22nd birthday. Amping Kanunay and God bless.